Mibati na ba kamo og unsa ka ng bidli or nakaila ba kamo kung unsa ka ng bidli? Usa ka na siya ka binisaya nga dili kaayo nato na magamit karon. So sa dili pa, hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares and this is your friend Lou Amor. So nini nga higayuna, ako kamong i-orient og unsa gyud ka ng bidli. Nganong bidlion man ang tawo. So usa sa mga hinungdan nganong ang tawo mo bati og bidli, mao kanang pagkaon nga dali-dali bitaw kana bitong duna kay lakwon, duna kay buhaton nya magdali-dali ikaw og kaon. So kung magdali-dali kita og kaon, dili maayong pagkausap, dili maayong pagka-digest, dili maayong pagka-tulon ang atong gikaon. Unya magdasok ra kana sa atong tiyan, ang tendency ni ana musaka kana siya og balik og muhuot ang dughan og mura kitag madunlan o mura dayon magsugod na dayon kadtong daghan na dayong mga atong pangbati-bation nga wala kita sukad makahibalag, no? Mao na kana ang bidli kana mobalik ang atong gikaon nga murag aslom nga magdala og mga mura bitaw gagmay nga food particles, no? Mao kana ang bidli. Discomfort kana siya, lahi kana siya gyud nga bation kana nga bidli. Ang uban ni ana, ang ilang itambal ni ana mo inom lang og bugnawng tubig, so ang uban maulian. Ang uban po dili pud maulian ni ana, mo inom pud sila og hot soup, no, aron maulian ang ilang gibati nga bidli. So kanang term nga bidli dili na kaayo kana ginagamit karon tungod kay hibaw man ta ning ato karon nga kultura, no, na ana ni anang mga taglish, no. So ang bidli malikayan lamang kana kung kita magmatngon gayud sa ato ang mga gipangkaon, no, unsaon pag kaon gid siya nga dili gyud madisturbo ang ato ang internal organs diri labi na dapit sa gastro, no. So kung bubati kita og gigutom na kita, mukaon kita sparingly, no. So atong hinahinayon og kaon ang atong anything nga atong gikaon, no. Ang best gyud nga maayo kuan ni anang alkontra ni anang bidli mao kanang saging, labi na ginang saging nga saba or kaning kosta or tundan kay mga tilugon man kana sila, mao kana sila nindot kaayo, lami kaayo alkontra ni anang atong gibati nga mga kagutom. Kay ngano mukan mo na siya murag mo paste bitaw na siya sa ato ang tinai diri, no, sa atong intestine. So mo paste ka na siya, dili na kaayo makabuga ang kaning ato abang juices, no, gastric juices diya sa ilalom. So mo paste ka na siya, mo neutralize, no, mo neutralize sa acid nga iyang ibuga. So maayo kayo kanang saging nga kanang tundan or kosta. Ang uban, okay lang nila kung lakatan, apan dili man gud tanang tawo nga pwede anang lakatan kay may pagka-aslom pud na siya. Matud pa sa akong gastro, inumdumi nga kanang lakatan, aslom-aslom na siya, mao ka na siya himuong ketchup. I do not know og lakatan ba or kanibang kadisnon. Pero basta kay mao ka na siya, no. So makatabang kaayo ka na siya sa pagpugong sa bidli nga dili nato kana bation. Ang ikaduha nga maka pakgang ni anang bidli mao kanang pagkaon og mga bland food, no, kanang mga tabangon bitaw kana bang mga way lami nga mga pagkaon, way lami nga kana bang kanang nutritious gayud sa ato ang panglawas, no. So mao kanang naa kanang pwede man ta mukaon og kanang mga mantikaon or mga gikan og mga tinunuan, pero gamay lang gyud, no, gamay lang gyud kay atong mahinumduman nga kung daghan na di na gyud kana siya maayo, kung excessive na gyud ba dili na gyud na siya maayo sa ato ang panglawas or anything, no, anything nga atong madaghanan maka hatag gyud dili maayo nga epekto sa ato usab nga panglawas. So atong kuan kana atong i-limit ang ato ang mga food intake, no, aron pud kaayo magpalabi og kadako ning ato ang belbel, ang ato mga belbel, no, mga kabilbilan diri, mga
kabuyunan dire no ang atong mga figure aron ma-maintain gyud, so gamay lang gyud unya mo limit usab kita. Lain pa nga malikaya nato kanang bidli kana bitang gigutom kaayo kita unya makakita kita og coke. Ay, sorry kaayo sa pag-mention. Makakita kita og mga soft drinks labi nagbugnaw kaayo unya yarokon dayon ng usa ka butilya mailang og kadtong inana kadtong mga sakto or mga ringalan anang ilang mga measurement no kay dili ra kay tanto, pero imo na gani nang sudlan ang imong tiyan ana sigurado ginang bidli no. Dayon labi na karon kay uso ang mangga, labi nang manggang Bisaya, lami gyud kay nang manggang Bisaya nya ato gina siyang dubli hunog gaon nga kana bang murag wa nay ugma. Hutdon gyud karon ka wala nay ugma. Sigurado po na siya nga mo bidli gayud kita, no? So kanang bidli ma-manage ra gyud kana siya. Ma-manage ra kana siya, dili lang gina siya dili bitaw di nato i-pursue o dili nato na siya pugson or dili nato na siya kanang tuyuan nga magpabilin diya sa tunggo galingon nga panglawas kay mahug naman puday na siya sa kanima mga acid reflux nga kana bang habitual by term ana kana bang naagyon, pero kon bidli lang panagsa okay ra kay na siya matolerate ra no. So mao kana ang mga atong angay nga buhaton ni ana management ni anang mga bidli di lang kita palabi a little of everything mao kana siya insakto nga buhaton sa tawo aron makalikay ni anang mga bidli kanang nadunlan kanang dunlan manang murag di ta katulon sa tong gikaon no. So ato nang ginang hinay-hinayon pag kaon, and then kana yung plenty of water, drink plenty of water, 8 to 10 glasses a day no. Mao gid kana siya sakto nga gi-require sa ato ang lawas. Ang atong ihi anak ko na ato ginang i-practice ang 8 to 10 yellow, light yellow ang color gyud tungod kay ma-drain man niya, makuha niya ang mga toxic sa ato ang lawas no. So lain pa nga makapabidli kanato kanang I do not know kanang mga root crops, kanang mga kamuti kusog na siya makabidli. Ako anak mo bidli gyud ko nay uban anak nga dili pud ganahan kay mag-gas form bitaw sila. So kanang mga kamuting bagon, mo man siya kamuting bagon, kamuting kahoy, kanang mga saging kadisnon, kon magpalabi usab kita ni ana, mubidli usab kita, no? Mubidli usab kita tungod sa iyang napo na siya mga kuan magod mga unsay term mga component nga og dili mangay ang atong lawas makakuan po na siya makadaot pod no, makabidli pod kanang mga tinunuan. So ingon anak ingon dito akong papas na gibidli ko so moinom din siya og tubig no. So maulian naman pod pero dili nato na maagapan kanang murag ato lang bitaw pong pasagdaan siya unya bisag gibidli na kita magsige gyapon kita og kaon the same nga mga pagkaon nga makabidli mukuan gina siya mo makihigala po na siya nato no. Pero kon ato nang i-control it sparingly dayon kanang lain-lain nga pagkaon labi na kanang prutas mawala kana siya, dili kana siya gyud mo lahutay diri sa ato ang ginhawaan no. So lain pud anak nga makakuan jud kaayo kanang careful kita ni anang mga pagkaon bitaw nga dili na kaya sa atong digestive tract, no kay murag ug sila pa ako patong kaila nga pastor hoy mga tilugon dire mga tilugon. So ang pasabot din niya ang mga manawag na gani na siya namong nga mga tilugon kadto mga delikado na og mga gastrointestinal tract adto na mi didto sa mga bland food, adto na mis mga isda nga gisugba pero lami kayo mga isda
pare nang indangan, pare anang tuloy nga tambok kayo nga og palabian po makakabuhi. So muna na iya mangita din na siyang isda. Manawag din siya sa mga tilugon. Tilugon man yung term namo nga mga kabuhiunon ang yang tawag na mga tilugon, no? So dili kadto siya makabidli. Dili kadto siya makabidli nga klase sa mga pagkaon, no? Mo avoid gid siya ng mga inana. Maayo kay siya og self-control. So kinahanglan maguna nga sa atong kaon daan mag self-control na kita aron kanang bidli dili nato kana siya ma-experience or dili nato tagamtaman sa atong kinabuhi. Although, once in a while, mubati kita ni anak because di man gud ta makalikay ni anak, no? Labi na ning mga fast food karon, so dili ta kalikay mo, bidli gid ta usahay, pero madala ra din na siya. Madala ra na siya og bungang tubig or anything kanang kuan niya, makapahilis or stop sa atong bati nga kabidli diha sa atong tagsa-tagsa ka mga ginhawaan, no? So it's up to us ra gyud kanang mga bidli nato, no? Aron dili pud ta gyud mahinayak gyud ni anak nga moabot na lang gyud sa discomfort nga balatian, moabot kita ni anang kabuhi kanang acid reflux o mo manay kabuhi or gastroesophageal reflux disease. So muna diha nag-uban kana sila sa bidli. So doon na po tayo in term nga nahibawan karon bidli. So sa katapusan akong isulti kaninyo kung unsa gid kanang bidli, mao kana siya ang binisaya sa heartburn. Heartburn is bidli, bidli is heartburn. So muna binisaya diha. Doon na tayo additional vocabulary ni ini nga episode sa ato ang video karon. Unsaon paglikay sa bidli or unsay hinungdan ngano nga bidlion kita o unsay mga maayong buhaton aron makalikay kita ni anak. Have a good and healthy day everyone ug hangtod sa sunod nato nga pagkulo ka bildo. Bye bye.